sa Jesus nakasaway sa iyang mga tinun-an kay wa mutuo dayon nga siya nabanhaw. Kanang sawayon tagtao murag bugat-bugat oy, di taganahan sag ako na magi musaway na ko usahay aw di ay kanunay di ay unya di gyud sayon murag bugat ketong bation kanang sawayon ta. Labaw na gyud tingali kun ang musaway nato mao ang Ginoo. Kamo karon sa inyong paminaw sa mata sa Ginoo, sa lawayon mo o daygunonon? Ang Ginoo ba karon magatan-aw ninyo mudaig o musaway? Kanus aman ang Ginoo musaway basta dili ta mutuo nga siya tinuod gyud nga nabanhaw. Nga karon namawi ang mga tinun-an katong 11 ka tinun-an kay namatay na mas Judas naghikog man. Namawi pag-ingon sa Ginoo, panglakaw mo og isangyaw kining maong maayong balita sa iyang pagkabanhaw. Nang lakaw dayon sila. Muna sa atong unang pagbasa, murag dalaygon kaayo ang gibuhat ni Pedro og ni Juan. Unsa may ilang gibuhat? Maisugon silang misaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Maisugon, dili talawan. Kunan gana, kaisog nila, gipriso, unya gipinahan unsa man. Sige pamugsangyaw ani, punungan ni ninyo ha, inyong gisangyaw. Unsa may gitubag ni Pedro ug ni Juan? Sa unang pagbasa ba karon unsay gitubag nila? Tanawa lagi ng inyong mga kuan wa gitubag. Sige, i-check ko no kung sakto ba inyong tubag. Ningon si Pedro, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Mura ba gipakita nila ba nga kinsa may among sundon, ang tao o ang Ginoo? Kamo, kinsa inyong sundon, ang tao o ang Ginoo? Kinsay mo sunod sa Ginoo, taas ang kamot. Maayo. Unyag moingon ang Ginoo, ibaligi ang tanan mong katigayunan ug ipalit og slat. Mosunod mo dili. Ayaw lang na pa din. Kung moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, sunod mo dili. Congratulations, musunod. Moingon ang Ginoo, pasaylo ala nang nakasa nimo, kapituan kapito, sunod mo dili. Mga buangon kay tayo. Muna mahimo gitang sa lawayon. Congratulations sama ni Pedro kalungsod, nakasunod si ani, si San Lorenzo Ruiz, kasunod si San Vicente Ferrer, og daghan kaayong mga santos. Kinsa man ang ganahan kay musunod sa Ginoo mga igsuon. Diri sa atong unang pagbasa, background check sa mga leader sa mga Hudiyo, kining mga apostoles, si Pedro ug si San Juan, nganong may kay silang mutabi, gamhanan pagyud. Unsa may ilang gisaligan? Ang una di ay nilang nahibaw-an, wa sila ka eskwela, way grado. Unya ikaduha, disipulo sila niadtong namatay nga nganlag Hesus nga ilang gilansang nga utro sang way grado. So kini di ay kusog mosunod sa Ginoo, kaning way grado, kanang wa ka eskwela ba, pero kaning naka eskwela. Kamo naka eskwela mo, niabot mo og high school. Kanang wa mo abot og high school, mo na sayo kay mo anhi dinhi. Pero kanang niabot og college, dugay kay na mo anhi, madomingo ra gyud na mo anhi, late pag yun. Ngano man busy sa trabaho. Busy. Pero kanang way grado mo nakatrabaho. Sige ani dinhi. Mo na kusog kay mo anhi. Dili ay kanang tag-as og grado,
kusog kay na mo analyze ang kanang way grado, di man naka-analyze kaayo, dali kay na mutuo dires kasing-kasing. Pero si San Vicente Ferrer taas magrado, San Agustin taas magrado, St. Thomas Aquinas, St. John Bosco, St. Francis Xavier, St. Ignatius of Loyola, ug daghan pa. Tagas man ito mga grado, mga professors man to sila, mga philosophers man to, mga great theologians, mga government leaders. Nganong man sa to silang, ang uban gani nagpakamatay gyud sama ni San Polycarp o sa atong mga great martyrs. Kuan man to, government figure man to siya. Nganong nagpakamatay man? Gitawag sa to siya og disowning human wisdom. Disowning ba kanang kamautang mo musalikway, musalindot aning atong nahibaw-an nga tawhanon. Unya ipuli ang divine wisdom. Ano na inindot? Disown. Ayaw gamita ang atong grado, kining atong human intelligence, human education, na mo'y atong basihan aron sundon ang pulong sa Ginoo. Di man na magsilbi. Muna karon gi-approve na ang homosexuality, same-sex marriage. Nga naman, gi-analyze magmaayo nga ang gugma kuno sa lalaki ngadto siyang isig ka lalaki parihara na sa gugma sa pari ngadtos madre ug sa asawa ngadtos bana. Nya kay parihara man ang gugma ha. Nya ang definition nila sa gugma kana mang mo care ka, kana mang ma-ignite ka to sexual activity, sexually attracted ka, mo care ka, nya mahimo kang faithful anang imong gika-sex. O di pwede na mong kaslot. Kay ang faithfulness man mo ilang tanawon og ang sexual attraction pero wala nay moral basis. Di na sila mo gamit sa morality because morality belongs to God under sa guidance sa divine law. Balaod sa Ginoo mo na morality. Munang doon na tayo panultihon nga moingon, not all legal are moral and not all moral are legal. O karon gi-allowed na po na nato ang abortion. Abortion ba? Gi-allowed euthanasia, ang pagpatay sa kinabuhi. Nga naman, gi-analyze magmaayo. Nanong di man ka mag-abortion, nga parihara man mag-masturbation, you are also spilling the seeds. Kunya kay sobra naman eh. Di, nasipyat man, wa man madaas masturbation, hala, i-abortion. Ana. Wa man maalihis kondom, hala, i-abortion. Analyze ba? Kay di na nimo kaya. Imagine, imo pa nang paeskwelahon, ang kasagaran dili baya pagkaon ang gihunahuna sa mga parents nganong mag-abortion, nganong mag-pills, nganong mag-kondom. Unsa may gihunahuna? Di ka makapaeskwela. Nya tanawa ang mga magsasangyaw ni Hesus, mga way grado. Ang una natong Santo Papa nga si San Pedro nga usas gisukit-sukit mo starring karon dinhi. Way grado wa ka eskwela. Mo'y una natong Santo Papa. Subo lang palandongon karon murag wa nay na Santo Papa kanay mga 20th century. Wa nay na Santo Papa na way grado. Agahapon gani nagkatamisa man to si Father Charles Quezon atong parokyano dinhi. At least nakahuman gito siya og mga tulo ka degrees. Og di kahuman ay so jawa pagi mga trainings di maordinahan oy. Ingkadi na day pwede rumoy grado pa der ordinahan pagkapari. Ambot ka ha? Pwede ba ka ha? Ako nakahuman sa kog 11- 4 ka degrees. Una ko na ordinahan. Una ang amo rong kuan sad usahay kusog sa kay mo analyze kanang kolekta ha para gina sa simbahan.
Ingon din pari, ako'y gadupa-dupa ni, ako'y gabarog-barog ani, ako ning hinaguan, niya adto na noon sa mga tao nga wa man ganyan mo apil gani panglimpyo simbahan, suod bulsa. Ana, isa dili ihatag na tanan ngadto gina ana panghatag na ngadto sa mga kabos, buang diha biyaan ako ning parokyahan, wa ko'y madadi ni. Ana, mura na lang sa hinuon mi og mga kanang pipila or kadaghanan ba kaha sa mga government officials ang among termino dinhi 3 years ra 6 years ra pahimus toy kay portindakuan ato gasto pag eleksyon nya di ni mabawi kan sita. Mga buangon mo na inana analyson ba unya kanira bang kusog kay mo analyze, it is always for the self. Kita ang atong human analysis ba kanunay gyung sentro ang akong kaayuhan. Pero ang gusto ni Kristo, isangyaw ang maayong balita, ang kaluwasan sa katawhan. Pasabot, dili ang atong kaluwasan, kung dili ang kaluwasan sa katawhan. Kinsa may mga credible kaning preachers, kadto ra sang kamaong musaksi sa ilang kinabuhi. Muna ningon si San Pedro, amo ning nadungog ug amo ning nakita. Kamu makasulti mo ana, inigsangyaw niyo dito nga akong nadungog ang Ginoo ug akong nakita. Makaana mo? Ha? Hoy. Di mo makain ana. Sige na ngawi-wi na ngisi lang ning among ngawi diri giwali ninyo wa gyapon mo kadungog. Sige tagbasa first reading, salmo responsorio og gospel wa gyapon mo kadungog. Nadungog na nato nya sige pataning online kamo mga online parishioners sige mong kadungog napatay ni sige ingon ako padir sige jugog sunod nimo padir sige jugog sunod nimo pero di sad maayo padir oy nga kunang kuno lantas atong bana kanang sigihan lantag kuan diri magsigsig pangabitis na maayo padir oy nga mo magsige lang gyapon tag higugma ana padir pero sige jugog sunod nimo padir na kung na may biyan nimong tamparoso na kasi kang sunod, wala ka kabati. Ako nga naingon man ko nga, pagpakulata la sa imong bana, hangtod ka mamatay. Kaya total, till death do us part man na. Oy, kitang doon ay grado, kusog kitang mupili, unsay atong paminawon. Unsa say dili nato paminawon. Kadungog ta, pero gahi tag mga ulo. Muna matod pa ni Kristo, gisaway sila, pagkagahi ninyong ulo. Daghan nato na bilong atong mga gisaway pas Ginoo kanabang nakadungog or nakabati pero wa mamati, nakadungog pero dili gustong makadungog. Ana muna kamo diharon nga sige na mog tan-aw sa inyong orasan musaring human nagyaw-yaw pariya nya wa sa mo kakita ni Kristo nakakita ta oy kada ninyo linya diri lawas ni Kristo amen, lawas ni Kristo amen. Di nakakita ka nga si Kristo day na. O di mo na neto isangyaw. Amo ning nakita ug nadungog. Muna amo ning pamatud-an. Unsa may pamatud-an nato? Unsay estado sa imong kinabuhi, unsay sugo sa Ginoo para sa imong kinabuhi, puyi. Prago na mga empleyado o mga empleyado. Kani permi man gining supalpal sa Tagalog pa, permi yung masupo. Kamong mga empleyado, hain may inyong gihigugma, trabaho o sweldo? Hain may inyo bang nganong mo trabaho mo para na sa trabaho o sa sweldo? Ug para gani sweldo mga buangon mo. Ngano man, wa gyud mo mga apply sa kompanya aron mga apply mo sweldo. Ang inyong gi-applyan trabaho. Why nag-apply sweldo trabaho. Kinsa may nang-apply sweldo, kinsa may ni promise nga mo sweldo ko. Ang mga employers pag-apply nila ngadto sa SEC, part na sa ilang commitment na muhatag ni og sa tawag ana legal dues to our employees according to the mandate of Department of Labor and Employment. Ang ni-commit ana ang employers. Pero ang mga workers, kitang mga workers, ang atong commitment is to apply for a job. Kung nagtagaan kag daghang job, paglipay, sa kini mo itrabaho.
Ha? Way human-human. Di ba? Oy, magsige mo nagyaw yung gamay yung sweldo pag-overtime, pag-increase. Sige pa increase. Trabaho imong gipangitay ug di ka sweldo ago sa katuig. Trabaho diha hangtod ka mamatay kay imo nang gi-applyan. Ako sa akong pagkapari, unsa may akong gi-applyan to preach the gospel and to configure, to conform my life to this sacrament na akong gi-celebrate. Dili ang pagpangulikta. Kana nung pamaligyag slat, okay ra na. Kaya di masana para ako. Ipalit ninyo, adto mo na sa simbahan. Pero pangulikta, stipend, mo na akong pangitaon, dili oy. Pero huwag sa mong gamay di aron oy, kulikta. Nga naman, para na sa simbahan, di na para ako. Di ko gustuan na nga, para ako na. Kay kung ako nang angkunon, nawa na ko sa mandate sa akong pagkapari. Kato Father Charles, naman to di picture nga gahapa-hapa dito sa Augs Cathedral. Gatanaw ko diba dito ba paghapa nila, dugay-dugay mo na nga maghapa. Himoon sa nanamo kada Verde Santo, kadang Veneration of the Cross. Unsa may meaning anang hapa sa salog? Why banig-banig ha? Hapa ka sa salog. Mao nay pasabot og total abandonment of self to God. Total abandonment. Hapa. Mabitan na kanang mga kriminal o kanang mga gipangita sa balaod o masakpan na yun. Hapa. Dapa dayon. Sikaran na yung o say duk-dukon pas pusil. Sugot talaga kay. Hapa man ka. You subject yourself to the powerful being. Total abandonment. Nya magsige na kog ingon, inyong kulikta, ang stipend kuwang, patay ko ana. Sana ka mong nanrabaho, apply mong trabaho, ay mo pangitag sweldo. Sagdain lang tong employer, ug muhatag bag sweldo o dili. Sila, mo sa to'y makapalangit nila. Ang makapalangit nato, ang pagtrabaho. Kinsa may makasabot ana, ang mga tao rasan nga, kamaong modison sa ilang abilidad. Ang kamaong mohigugma sa Ginoo nga nag-istorya niini og nagsugo kanato. Matud pa ni Kristo, nakadawat mo aning inyong nadawat nga way bayad, ayaw sa mo pangayog bayad, pero dawat mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Astang nindota na, relax kay kastanan. No, wagi kusmo og naong nga nagtrabaho. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios, pinaagi sa atong mapaubsanon o mahinulsulon nga kasing-kasing, muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Kristo aron sa walay ko kahadlok, magasangyaw siya sa ebanghelyo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod mamahimong buhing saksi sa pagabanhaw ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kaupayan diha ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong Abril 17 to 24, 2022 nga mutak-up sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Ginoong Dios namo, hatagi kami sa among mga gipangayo kanimo, kay amo kining gituboy diha sa gugma